Sugal lagi na ako lami. Maayo ha gini Gisa. Lami kay murag luto. Maayo pa jud kayong pagkamiga ba kay pakanon kita ba unsay kanang happening sila ha pakanon jud ta. Hoy! Kinsay nagkuha sa akong kwarta sa akong kwarto? Nasa akong kwarto ang kwarta! Kinsay nagkuha? Sir, Toki! Lo. Uli ninyo ba? Kinsay nagkuha? Basta nagsabot mo Sir, oy. Iwan kayo mo ba? Sir, uli na sir. Uli ha? Wala. Ang kwarta na ako naara dito sa akong kwarto ha. Gibutan ako dito sa circle. Uh-oh. Wato nang hilabot ninyo pero nga na iyang gilabtan! Wala man ko nang hilabot isa. Iuli ha? Iuli! Uli, saryo. Sariyo! Iuli sariyo! Wala ayun sa may uli na ko nga dili man ako nang hilabot. Amo ba? Gipakaon pata mo dito! Yang human manghilabot ra day mo! Uyawan ninyo eh! Uy, saryo, uli na saryo. Iluwa to ang iluwa to ba ang kutog gipakaon ako ninyo. Iluwa to. Lami pa kay mo mga sudan ha. Mga bagga kay mo mga hasang. Gago! Ha? Dili man wala man ko nang hilabot isa. Isa pag imo ko hubuan tanan wala Seryo? dito. Kabaw ka mas duda pa bi ako nimo. Kay imong dagway o di na masaligan. Abisa king ane ni akong nang Lisa dili uli Iuli ang kwarta. Kung di ninyo iuli, basi magmahay mong duha. wala lagi ko nang hilabot. Kay ako? Balurabag ko mo. Kuha mo ka lang. Oh my Ano God. Mang luwa ka sa. Dili. Wala ay wala man ko na di man sa ko makuyawan ana kay dili man sad ako nang hilabot. Tag na, sir. Kailan mo ni tatay Juan? Uh-oh. Maayo katong kang mananambal? mananambal? Ako iyang apo. Pabalusan ko ana. Hindi niya yatag magmahay mo. Binlan di ka? Oo. Tunga. Wala man jud ko nang hilabot nga ako may pasanginlan unsa. Iuli ang kwarta na ako. Kay mauna lang to akong kwarta. Toki. Pag scatter to na ako. Balihog ko uli. Kay kung dili niyong uli. Aw. Naaji matig background. Palihog ko uli. Unsa man wa ako basta ako wala jud ko nang hilabot isa. Di niyo uli. Wala lagi ko hilabot Nagay eh. kay mo mga bagol. Tanawa akong Nagay kay mo mga akong ulo. kwarta gani dili oh, tanawa pila ra ni oh. Wala jud ko. Size ra man gani ni akong kwarta oh size piso. Oh, ako wala jud ko bulsa di sa wala kwarta. Oh my God. Wala jud di sa. Ang Si sir, hilabot. uli na si sir. Wala man ko nang hilabot unsa man. May tanag ko ato! Matigbak! Mamatay! Magkirig! Largo! Isa! Hoy! Uy! Allah! Uy! Isa! Nga naman eh! Kuning talit naman siya kirig! Paghawa ni mo! Isa naman tan! Uy! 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 Wala, kirig maayo! Ayaw, di ma. Tuki! Hala ka, Jisa! Unsa na ni si Dambing? Makasuhan jud ka anig trespassing emergency! Babigi! La! Mana makasuhan man ko nga siya may nanghilabot. Deserve sa niya gaba na kay siya rin nanghilabot sa kwarta na ko. Wala imo man ang gi... Tan sa kay ka. Wala, grabe na, adyo kay yam-yam sa. Kini sa dilabtanon niya, ako pa dyan yung gipasanginlan. Nga gusto ka biyam-yaman sa tikagapin? Ayaw, wala naman. Wala naman, kaya dilabtanon ko. Kaya meron sa di mo nang yam-yaman, oy. Katigbak ka, katigbak! Ipadayon na yung mga katigbak! Sleep well! Wala. Saan niya? Sige pa mo pamasangil ako. Da, deserve na ikaw! Sige, apil ka ni ha? Wala, oy. Mo ni ha? Ay, sabot ko taon, mahala na siya diya. Maba, na na, uli na sa ko, Kay og lingkon nan siya, ni anak nan siya, di na ma, tinuod. suhong. O nga na ba, palayo sa kanang kama. Oo. Na, ayaw si Bako lang taon, si Bako, ayaw Ito taon kabunta dito sa kutom. Kung siya kadukdukan din eh. Oo, siyang unta. Normal pa. Wala, tigbak na. Ano na siya? Mga pilan taon. Deserve! Deserve! Mga pilan niya. Deserve! Deserve! Bising kirig ni kalit. Bising kirig pa ni kalit.